adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, ining handumanan sa kaawit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Taguan ako sa pangan nga Chari. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, kasama kang umanda. Pag-sure di hatiya, uy. Ay, lagi day. Sige na tay, pakikita ilang gusto kay kwapura pa sad to. Hoy, ikaw yun, Marisa. Imo yun ang tudlo ang igat-igat ng imong pag-umangkon. Ay, baya, si Manang sadoy. Ano kung kayo ang beauty ani akong pag-umangkon kung mapunta lang sa mga lalaki nga way ayo? Ay, maayo to kay professional to nang. Hey, diin man sa ni mo maila-ila, ha? Ay, sa akong amo, good Manang. Ako magipakita sa picture aning akong pag-umangkon. Unya kay gigopahan man siya. Mao ba? Dili sad baya kabentahaan ning beauty sa imong anak nang. Maong ikaw, Chari, ayaw pagpalipad ay. Pakikita baya gyud ha? Tiya, Asa naman kadapita, day? niyan ako din sa restaurant kay imong giingon, tiya. Mao ba? Maayo hinuon. O sa kani pangan ato, tiya? Mark, mantingali to, day. Pangutana lang inigsuod ni mo kay naka-reserve na kunong daan ang table para ninyo. Onya, under sa pangani Mark. Padong naman kuno to. Mao ba, tiya? Sige, mangutana lang ko din, eh. Hello, ma'am. Na-reservation? Yes. Mark? Mark? Oh, here, ma'am. This way, ma'am, please. Thank you. Ikaw si Mark? Yes. Ikaw din? Oh, ako din si Chari. Oh, nice to meet you, Charlie. Nice to meet you too. Kagwapo na niya. Sige na. Pag-order na imong kanon. Ako rin balang bayad. Sige na. Pagpili na din sa menu. Kuan. Isura sa i-pronounce ano yung mga pagkaunaw eh. Actually, first time yun akong mukha unog yung naaning klase sa restaurant. Pwede, ikaw na pili na ako. Ha? What I mean is, pwede ikaw na pili para na ako. Yeah, sure. Usaday ko ka, businessman. Ikaw, nag-eskwela pa ka? Yes. Moyo akong gusto puhan nga mahimong fashion designer. Mau ba? That's good. So, asam tayo naghuman na to din eh? Hilig kag disco? Ha? Disco ta? Unsa? Sorry. Bubog ka. Mamalik ko sa atong likuran na. Asa inyo kay hatod ka? Ha? Asa inyo? Sa... Uy. Chari! Bangon! Hey! Asa man ko? Tatay pa. Uy, ganun niya ako hotel. Ginoo ko. Sinahita pa pagkabi. Shit, ganun man ni. Ako ko'y minumtungan. Ang akong cellphone. Kadagang miss calls ni Mama. Hoy! Bangon! Bangon! Ano? Ano? Hagiusa ko nimo. Ano kita ko nimo dinhi? Di pangutan natin ka kung asa inyo ha. Pero, wala ka makatubag kung usim kahubog. Unsa? Do na ba ngahitabo na to? Ha? Shit! Ginoo ko. Mapaulit ako. Kadis lang. Ayaw na pagsunod na ko ha. Ayaw na ba gyud? Diin kagikan, ha? Wa ka man mo pauli, ha? Nakikita ko tong mark mo. Ay, day.
Wa man kuno kamuto nga. Unsa tiya? Tiya nito nga ko oy. Nangaon pa manggani mi niya pagkahuman nagdispo mi og Pero day, na-late manggug kuno siya ato sa restaurant kay naabirya iyang sakyanan. Maong pag-adto niya dito, wa na ka. Mao iyang hunahuna nga nibiya na lang ka. sa ato pa. Kinsa mi tong Mark akong gikakuyog dito? Dili ka hatulain nga Mark. Tiya, Hao sa may apelyido adto. Nahibaw ka ba? sad ko nakapangutana tiya pero moya ko nahibaw-an. Businessman siya. Na, dili gid mao kay doktor man si Mark akong ipaila-ila nimo. Unsa? Karon, duha naman day kabuhan nga mabdos ka. Unsaon man na nimo? Asa man to nimo pangitaon tong Mark nga nakapamabdos nimo, ha? Wa lagi ko mahibaw, ma. Wa ko mahibaw siyang apelido. Nabuang ka na gyud sari. Kiat ka gyud og naong babayhana ka. Aray ma, uy! Gusto na ba? Sakit ba na kung uha? Gihapak ni mo ng newspaper, ha? Hambot. Hambot lang gyud sari kung unsaon ti ka. Ma? Ma siya! Unsay siya? Kanini sa newspaper, ma! Siya ni! Unsa? Ay, ambi ko na, be. Patanawa ko no ko, day, be. Oh, uy, kagwapo man di ay ini. Unya, big time man di ay ni. Oh, pero time pa. Minyuunon man ni. Wa ko'y labot kong minyo uno ng tawhana. Kinahanglan nga mahibaw siyang mabdos akong anak ug siya mo ay amahan. Marisa, i-search ko nga sa nilang kompanya kay atuon ta na. Ma! Ni Ami, aron pahibawon ka nga mabdos akong anak ug ikaw mo ay amahan. Time pa. Sure gid ka nga ako nang anak. Di sa tingali mo makablame na ako kay duha na kabuwan ang iyang tiyan, ma'am. Unya karon pa mo nagpakita nako. Sure ko nga imo ni. Kay wala yung nakilabot na ako. Ambot ipasabot nga. Mahimo na diyang amahaning pinangga kong apo. Miniuno na ko. Maayo hinuon, kung dili mahinayon inyong kasal, kay dili ko ganahan na tong imong uyap. Di ko ninyo madagilad. Aron sa pagsiguro kung ako bigyan ng bata, ipa-DNA test na. O kung mapamatud-an nga imo gyud, dili nimo ihinayon ang kasal. Lola. I already have the result. Oh. 99.99% positive. Unsa? Karon nga napamatud-an man nga ako binang bata. Kanang naasumutihan. Nakasiguro kong i-set up ko sa akong pamilya aron magpakasal nimo. Nagtuog itingali sad ka no? Nga malipay ko kung mahitabo na. Of course. And who wouldn't be? CEO ko sa usa ka kompanya. I have everything. Husto na. Aron masayod ka, wa ko giapas nimo. Habi nimo, kaya naman akong buyo ng bata bisag wa ka. Mong ayaw ka bala ka. Dili mahitabo ang magpakasal ko nimo. Nak, naa si Mark sa gawas. Kano niya man siya. Baga niyag naong no. Human ko niya insulto hagmayo. Unya karon, magpakita siya. Nak, dili sa dalim sa part ni Mark. Nakalitan siya sa panghitabo. Mao sige na, nak. Pakigistoryahi siya kay Murag. Importante yung tuyo nimo.
pasensya na sa mga nasulti na ko nimo. Chari, mangyo ko nimo. Naibaw kong dili sa nimo, dili sa disayon sa imong part. Pero kinahanglan nga tumano na ko ang ako pamilya. Sa ilang plano nga magpakasal ta. Tungod og lang sa maayong reputasyon sa kumpanya. Please, tabagi ko. Kitabagan ta sa imong paginahanglan ng imong man sa bata. Mark, Itong awiting ito ay alay sa'yo. sa una, mao ni set up na mo i Mark. Pero sa kadugayan, doon na ni kausaban sa mong pagbati sud sa among kaminyoon. Karon, mabdos na ko sa among ikaduhang anak. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN. Mga higalang kaagi ni Cherry nga taga Davao City. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagalahan kasama